binati og minahal kong matalom nun. Okay guys, diyata karon sa Eco Rest House. Diri sa lungsod sa Matalom guys. Anya gilimpyuhan na to kay aron mas munindot si Jawa. Guys na. Okay, mani guys. Lindot to si Jag. Limpyuhan guys ba. Ang ato ang Eco Rest House. Today is tuang guys. Karon di ay December 14, 2024. Okay, mani guys. Nang limpyo mi dire para mas tuan. Tapos na. Okay. Mani atong Eco Rest House. Welcome to Ada. Mani atong tighinlo guys. Hi Dor. Dor. Ana Dor ba? Dor. Hi sa. Mani tighinlo na to guys. Nga to. Okay, mani atong tighinlo dire sa Eco Rest House. Diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, mani guys. Panagsar kita makauli kay wala si Jay silingan diri guys no. Palibot ha. Way silingan guys no. Muni tapanan guys kay ang tatay lagi og mag kuag lubi ang gipahimo ag kuan tapanan. Ni ari ta sa gripo. Mao ni among gripo diri sa Eco Rest. Bisag bukid si Jay guys pero kado na gripo dire. Guys na. Labi ning kira guys unya. Kuan. Ana di tubig. Guys na. Inom ta guys, lami siya. Bisag bukid pero ajay ka na. Na. Atong gipa ko anan og tubig. Nata sa Eco Rest House dire. Pero na jay gripo guys. Okay na. Okay, balik ta guys. Okay. Ato lang ng gihinluan kay mas nindot mo lagi gihinluan guys. Okay. Tapanan guys. Yan na, tapanan no. Dinhi magkuha na akong tatay. Og na ikoprason. Okay, mani Eco Rest House. Simple ra nga decoration kay at least nga naara guys ba. Pero mingaw sila suha di silingan. No. Simpleng Pasko dito sa Eco Rest House. Okay, maayo. Advance Merry Christmas og mabungahong bag-ong tuig kaninyong tanan diri sa Eco Rest House sa lungsod sa Matalom.